og dagsi. Basta tilapan pagpamahal skip. Kay digid siya ganahan sa kuan tunga. Ho namang laway. Langka din siya oh. Siling maghalang na inyong lubot oh. Tro, siling demonyo. Isangat sa ako arong uy anong tumban man kabuya.
Aga po stoy. Suga gud ana. Gusto lang ka. Ano sa man iri? Ano man? Bangi. Mamatay ka. Ano buhay ni kandinya musulod mas kumpayan. Kabugoy pag kandinga ka. Na, magamit pa na ko na niya. Dili oh. Sa man ang mangikaon me. Na, gusikan magani mo. Motor na. Kapoy be kayo kuan kumpay. Pinangupay. O ay tumbi ng kuan, o. Ay sigurista ra puga oy itumban mo ng kumpay. Hindi na maayo, sigurista. O, sama ka oy. O, sama ka, patong ka? Oy, oy, layat. Oy, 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 oy. Oy, oy. Up to this. Malayat na siya? Oh, Ay, ay, ako pa, bago nang paagi ron ang kumpay na atop.
Bagong paagi ro na akong pay nas atop. Oo. Tulingi pa. Dali, Mimi. Kuya ni kuya oy. Bentanon ko po ba sa to? Nangigkik na ka. Wala na 1 2 3 gibutang ana. Ana, 5, 6, 7. Wala naman po, 5, 6, 7. So guys, Basta wala yung asin mineralis. Yeah, Asin. may sulod na ba? Ilang itagak, itulod ng planggana. Itagak lagi yan. Ayun, nilo. May batasan. Namaya. Itagak ko planggana, wala may sulod. Yan na sila. Ano may sulod sa man pagkuan oy, gikisan kamera. Oh, kiss kamera. La. Hello sa viewers. Kisi. Heck, nawang dos. Mi. Tubig mi. Tubig. Hey, tubig. Oh. Buat nagsilig mi. Buat nagsilig lang. Buat silig. Kanding gid buat nagsilig. Lamas kilid. May kay mo buat nagsilig oh. Yung buat nagsilig. Kinsay ganan pa order lang mo dire oh may di mo pa sige buat mo nanginog tubig oh sila isang uhaw ano man kami Na. tukwakti yan Lord. kompleto na ni ni May sulod. tukwakti yan oh Ako sa ko, rak namong man. Mong kanding. panilap panilap ni panilap Nagtipan niyam, kusugay mo kapan sa kabuo. Busog na. Sugay. Magabag. suga mo sup oy Sungay no. Sungay niya, loy. Puntol mo na. So, nagamaya. putol yo sa man ni Igigutasan ko sa yagin. Nakusag ito ay nasulod. Pwede pagamit. ang magatila mang kandinga pero among mangumpay oh Oy. ay nagsaba-saba busog na ka magsaba-saba na ka ana pala kukuha sa kuan ana kani kanang planggana Ano? ayaw siga simot ra na siya simot ra na ay good mo ano nininay gawas na Mimi, oo. kaon magpano Dali na yabang baka sunod ani maghimo na tag bikiri dire kay kusog Sa na ay sa tiki kakao jag pa. Bato nang pakaano nang dili. Ayaw god alo. Ako sa. oh gigi pas pa kan anang life gi oh Ayaw magulgan ay. Kana ba na kulan eh? kaugpan Papan ay kanina pa kaugpan sa. oy himo yan tag bikiri dire anong Oo. mabusog mo pirmi Pili ulo na. Dali sa. Sukot na kulo. kay dapat mo ipili di ay mabuhi gid mo sa bukid di Dali ay pero nga ay pa
Panay panila. Ay, panila. Dili. Ipatila-tila ba? Kusuga mga unoy. Ay! Parang baka Di malahay. Bahal ko go. Suga. Gawas! Ayan, gawas na. Dili yan na, dili. Na, dili nun siya sige. Ay, nagdorang sa ko. Oh! Heck, mga. Sugong ko, nay. Nanambok na ning itom niya. Gamot ko ano eh. Nambok ko kumpleto na gud mga vitamins sa nig mga Ban. minerals. Vitamins pa. Wala. Pan, carbohydrates ang pan. Ang tahop, samot carbohydrates. Ang sudan na lang inyo, ang sudan, wala pa sudan. Sisod na niya. Ang managamay. Mga gunaho, mga kuan go, mga napier na mo na yang Kat manon. Kala man mo adik makan kadinga lagi pula maka mata. Pula mata oh, adik. Gini man mata. Wala pulag ito mata ha. Babe. Oh. Gi-repair na ni Jinjin ang kuan ang sanag sa ulo kay musulod makitpot itoy. Kani itoy nga bulyagon musulod sa kalanaan sa kanding. Wala na lagi. Wala na. Dili na musulod. Naya mo tubo ba niya magpadulo? Kaya sus buti ang gido eh. Wala gamay. Gamay. Bugoy nga kanding, bugoy. Mga bayi ni tanan. Bayi ni tanan lay boto. Baloy pangalan ang nasa. Hoy. Chumet. Oh. Repair ang di kasulod. Kita pa pa may gamay. Asa tong gamay? Sulod ko lang. Sudlanan sa asin para sa latlap-tilap. O tilap. Mayuha man tilap pa. Parat pa na. Parat. Tanabas ka miro. Mari ikaw na po. Hoy. Ikaw na po. Hoy. Dili. Tilap. Iso mo ulo naan. Tilap. Dako ano mo kiyan eh. Tilap. Ano din pa to, yun. Bilog, dalungan. Tilap. Ika po, gamay. Tilap gamay. Tilap. Abot. Sus, dila. Linisag dila ko yung Limpyo kayo. sikat inches. Ay, gamay. 2 inches masyadong Gamay. dila. Kada po gamay, oh. Na, di man ka Nadi na sa ito. papracticeon pagkatila sa asin o bangag o na. Bawa di magabasa og dagsi. Basta tilapan ang kuan bangag. Nagasihag. Wala may asin lagi. Palit na kasi sa sako. Wala na kong tintaw, naskilid ka tilap. Naskilid. Okay, Dahil wala digid siya ganahan sa kuan tunga. baho namang laway. Na lisod yung kayo ng Ako usara ka sana, mga lubog tilapa. na. Naskilid Gamay. mo ba ng Oh, gaginot? nalubog. Yan, nagpagilok. Nagpagilok. Hikapa ang tutoy. Arang magbilangkad. Gabilangkad yun siya. Side view, side position. Guya ng fly. Nagapakilid nagpanilap. Patay. Ano man, ang hita na mus tunga. Ay, babaw. Tunga. Kaning bangag. Ay, bangag gamay. Patay. Pag asin gamay dito ka, warong mapanilap yung maayo nya. Tubig gamay. Orat, patay. Ay, paak. Kailangan mas bangag pa ako man. Dako bigag tiyan libuntis nga. Bibi. Plus bibi dire. Kaon jud maik asin arong anay gipaak. Agusaon nakutasan. Iblis ngag matilong. Usa og kaunang kuan. Wala na dahon, ako na lamang aksangan na magikaon. Sangay gikaon. Tila kit maayo giuhaw gini. Uhaw ni okay init kay dito. Usa kutasan no, wag pagilap pa. Ay titi.
Kana gyud agi. So para Ako sa oh. sanga na may imong gikaon. Mi, Ali. Ya. sanga. Asin. Asin. So asin oh. Hello. Hello. Asin gamay. Oh. Butang na to dire arong na sila yung mga vitamins makuha ni. Limot na yung tubig. Oy, asin. Hindi lang kamot mo yan eh. Oh, tilapi kamot to, tilay kong kamot oh. Oh, tilay kong kamot. Oh, di ba dyan oh, baho mong guro ni. Kandeng. Bung kandeng dili. Okay. Kanin lang bago pang gibutang asin. Hindi pa man ang tubig. Utang talaga ng tubig. Itay, pa ako, hindi mo kontentos tila, pa ako naman. Check na mo. Kaluya. Ang sabi ko Kung dola mo ni, kay pag-abot ani, pag-abot ani, gasungayanay man. Di. Gusto nga yan. Ay yan. Oh my God, muna tayo lang ko. Sendula. Dola lang eh. Hoy. Yan, daginuta din ang laya. Yan. Laya ni kanon. Mahal na kayong utan. Kung saan naman anak? Dapat yaman. Pahuway, God. Bugoy ka lang. Ako ito yan ma. Nas baby diri. Ako na ba may papadre? Gamay na. Among gamay lamingan. Sa kandiin. Namapumili ko ano, iro nga. Sagoy kaayo. Itik. Bugoy. Ora ni. Huwag napod mi. Itik. Baboy. Iro. Itik. Ugawan. Ana, daday. Tuy. Lapa mo na halin. Asa mag yung mga itlog. Ito gilok-lok. Buwan. Biwan na ako ginain. Bawa. Pero kulungan naman manok, walay sulod. Oh. Ano usa? Oh, pero nay usa di ay. Oh, murag vampira oh. Sak ulo nas babaw niya kuan. Atulog og adlawan nya mabuhi ra kuan. Umataw ra gabi eh. Siya. Manok pala. Manok na dili na. Kabog. Kabog. Sama na isa. Anay. Yang salam nang gipakaon na murag asin mo lagi. Isang manok. Napamay. Baboy. Ug ang kabisulan. Piso. Ang piso. Pero septic tank to arong ang bubuya na mo bili mo lang dito sa kuan. Palamlan. Pader. Palamlan. Pader. Septic tank na. Among anay. Among anay. Katulog gatas. Itulog gatas ni. Dilutas naman. Lutan na. Hakuban o. Ako lang to mga anya. Yeah. Video sa mga natulog kay hapit na mahalin. Lubog sila sa Videohan mayo. na to ni arong Balik. Bix. Pagay tubig niya, okay na niya. Galing tubig ko. Kain papa lagi. Tubig niya. napay itom. Oh. Wala P-train. Basta tawagan na. Pitrong. Dark white. Dark white. Dark white. Ano? Yan, apod may diri kuan, insulin sa katong diabetes, pwede ra mo kakuha diri, oh. Insulin. Oh. Di ba puno ang tambo kayo? Ano siya kuan? Sili. Nya ganahan mo siling maghalang na inyong lubot, oh. Tro, siling demonyo, siling pas pinakayawa. Sili sa demonyo. Oh,
Halang. Saging. Oh. Saging yan. Pero Nagkiro na kasi gusto maka-challenge dia o na init init. Init yun ang babaan mo. Na. Oh. Tiro mo na muna. Atos ulo kato. Baboy. Gumatas baboy. Oh, napod may gaban. Napod tayo Madre Agua. Oh. Tulon ni siya kabulan. Makabuhat para kalanon sa kanding og baboy, makabuhat na tayo ng kimchi. Organic kimchi. Ya kani murag gadaduha ko aning kapaya murag magtagulaki ni pero sige magamit ra man ron kay wa naman ta COVID man ron kargado magdaghang naman tay mga hilana at mamitambal tagulaki. Tagulaki lagaon na siya. Og atong miracle fruit. Pero napay bunga bago pa man ni. Oh, miracle tree. Ato ang siling nga kulikot gagmay. Oh, dako ini siya. Oh. Wala pa kayo ikuan hinog. Pero naman makita gamay ra kayong hinog. Oh, dili makompleto kung may tinula ang habog nga kalamunggay. Oh, kalamunggay labog. Og saging nga gamatito talong ayo mo nang gamay na bunga. Og ang blotter natin. Oh, di mo kompleto ang balay kung wala blotter natin. Makatambal na isma. Oh, wala blotter natin oh. Oh. Blotter natin. Ano siya? Mga bulak dagan ng bulak. May bulak oh. Sala ni bulaka. Suci. Hari pata. Siyempre ang hanging plant nga buhok ni murag Mama Mary oh. Og ato ang national flower sa Alegria ang kalachoche oh. Wala pala may bunga nangudlot pa nagmaaya bunga bulak oh. Oh, nagsaging apel.